Maayong adlaw mga bata. Karon atong isgutan ang atuang subject nga health. Quarter 2, Module 1 sa ikaduhang ang o Grade 2. Kini mahitungod sa mga pamaagi sa pag-atiman sa mata, ilong, ug dalunggan. Ang atong lawas adunay mga nagkadaiyang parte sa lawas. Nagalihok kini aron kita molihok sa matag adlaw. Aron ikaw motingog ug moistorya, ginagamit nimo ang imong baba. Kung naa kay gusto tan-awon nga palabas sa telebisyon, ginagamit nimo ang imong mata. O ginagamit pud nimo imong dalunggan aron makadungog sa mga tugtog niini. Imong ilong sab imong gamiton kung mosimhot ka og bulak sa palibot. Sa atong module, atong sundon ang tumong sa pagtuon gikan sa MELCS. Describes ways of caring for the eyes, ears, and nose in order to avoid common childhood health conditions. Sugdan na nato. Sulayan nato lingini ang letra. Lingini ang letra sa hustong tubag. Una, unsa nga sentido o senses. Unsa nga sentido ang atong gamiton kung gusto ka molantaw og nindot na talan-awon? A. Mata, B. Ilong, C. Dalunggan. Tama, A. Mata. Kaduha, kini nga sentido ang atong gamiton kung mosimhot kita og humot nga bulak. A. Mata, B. Ilong, C. Dalunggan. Tama, B. Ilong. Tubaga ang ikatulo, ikaupat ug ikalimang numero. Magtuon kita. Basahon nato direksyon. Basaha ang tula. Parte sa lawas. Mga bata, basahon nato ang tula. Parte sa lawas. Mata ang gamiton sa pagtan-aw. Sa mga hulagway nga anaa kanunay. Ipiyong kini og ipahulay aron magamit kini sa kanunay. Atong ilong gamit sa pagsimhot sa mga butang nga baho ug humot. Tabudi kini kung adunay baho. Likayi ang pagsikma ug kusog kaayo. Kung gusto ka makadungog, atong dalunggan abti kaayo. Pagpaminaw sa mga hinay nga tingog, ayog siya giti kay kini mabungol. Mao kini ang mga parte sa lawas. Gamit nato kini sa matag adlaw. Karon, tubagon nato ang mga pangutana mahitungod sa tula. Lingini ang tama nga tubag. A. Base sa imong gibasa nga tula, bahin asa kini. A. Pagkaon, B. Parte sa lawas, C. Pamilya. Kaduha, unsa ang mga parte sa lawas ang hisgutan sa tula? A. Mata, ilong, dalunggan. B. Baba, ilong, mata. O C. Mata, ilong, kamot. Okay? Tubaga ang ikatulo, ikaupat, o ikalimang pangutana. Sunod, magbansay pa kita. Check o X? Direksyon, ibutang ang check, nagpakita og husto nga pag-amping sa sentido. Ibutang sa X, ang wala nagapakita og husto nga pag-amping sa sentido. Isulat diha sa kahon kung check ba kini o X. Una nga hulagway. Nagpakita ba kini og pag-amping sa atong sentido? Sulat ang check kung kini nagpakita. Kung wala kini nagpakita, X. Tubagang ikaduha, ikatulo, ikaupat, o ikalima nga hulagway. Sunod,
hinumduman nato. Aron mas mapalapdan pa ang kahanas, isulat sa badlis ang inyong tubag. Una, akong natun-an sa module kay unsa ang imong natun-an ani nga module sa health. Isulat diha ang imong tubag sa linya o sa badlis. Ikaduha, kinahanglan nga unsa dapat ang imong tubag diha mahitungod gihapon kana sa leksyon nato karon sa module. Sunod, susihon nato, direksyon. Isulat ang tama sa badlis kung ang pahayag kay nagsulti sa husto sa pag-amping sa sentido. Isulat ang mali kung kini wala nagsulti sa husto sa pag-amping sa sentido. Una, migamit si Ana og limpyo nga panapton sa pagtrapo sa iyang mata. Tama o mali? Kaduha, wala naghugas sa iyang kamot si Ben nga naglugod sa iyang mata. Katulo, naminaw og tama-tama na kusog sa telebisyon ang mga bata. Ikaupat, gipasagdan lang ni Nico nga basa ang iyang dalunggan. Ug ikalima, nagsikma og kusog kaayo si Joey. Sunod, magpalambo kita. Pagdibuho. Sa sulod sa kahon, pagdibuho og hulagway nga nagapakita og hustong pag-amping sa inyong mata, ilong ug dalunggan. Unsaon nimo aron maampingan ang imong mata, ilong ug dalunggan? Idibuho ang imong tubag diha sa sulod sa kahon. Pwede pud nimo kining koloran. Sunod, mamalandong kita. Kinahanglan nga atong ampingan ang mga sentido o senses nga anaa sa atoa. Kini nga mga sentido maoy mutabang kanato nga mapalambo pa nato ang atong kaugalingon. Mamahimong mahimsog ang usa ka bata sama kanimo kung ginaampingan nimo imong mga sentido. Kung humana ka, pwede nimong balikan ang imong mga tubag kung tama kini. Maura to mga bata, daghang salamat. Bye!